Daghang netizens ang natandog dihang kalit nga gisabitan og medalya sa anak nga nakahuman og junior high school ang amahan nga construction worker samtang nagtrabaho kini sa Naawan, Misamis Oriental. Atong sayro ng istorya ni Sheila Rebayla sa report ni PJ De La Peña. Hi! Congrats! Nag-viral na karon sa social media kini nga video ni Sheila Rebayla kung asa iyang gisabitan og medalya ang iyang amahan samtang ninilhig sa gate sa construction company kung asa kini nagtrabaho sa Naawan, Misamis Oriental. Gani tataw ang kalipay sa amahan. Completer sa junior high school si Sheila sa Naawan National High School. Nakuha niya ang General Medal of Excellence Award, Academic Award ug Leadership Award. Ang iyang amahan nga si Leonardo usa ka panday mason. Wa kini magkatambong sa seremonya tungod dunay gitiwas nga trabaho. Buot ni Sheila nga mapasalamatan ang iyang amahan sa tanan niini nga sakripisyo. Gi-honor nako siya, sir, kay nag-sacrifice siya sa iyang trabaho, sir, kay bisan og lisod nahuman gyapon ko sa akong junior high tungod niya. Gihag lang nako siya adto, sir, kay lisod kay siya igawa sa akong baba, sir. And then nag-congrats din ko sa iya, sir. Si Sheila ang ikaduha sa 5 ka mga anak. Ang iyang inahan usa ka dressmaker. Plano ni Sheila nga mupadayon sa senior high school ug mukuha sa STEM nga strand. Tungod siyang post, nagka-contact na sab sila sa mga igsuon sa iyang amahan nga dugay na nga gipangita. Mensahe ni Sheila sa mga sama niya nga estudyante. Very thankful kami nga naami parents nga magsuporta sa amo sa pag-eskwela. And then for the saludo kami sa inyong mga suporta and efforts. And then po sa mga sa mga estudyante, gusto na ko maibawaan ninyo nga always honor your father and your mother. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.